Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Unidos, Plaridel, Calamba, Baliangaw sa Pangdalaga, Rizal, Lupisay na ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw ni ining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Sa makausap pa kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Laure Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor ni ining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga buhat 14 bersikulo 9 hangtod sa 10. Ang giingon diri, ang maong bakol naminaw sa wali ni Pablo ug nitutok si Pablo kaniya ug sa pagkamatikod ni Pablo nga aduna siya ay pagtuo aron siya mamaayo, misinggit siya sa makusog nga tingog, tindog sa imong mga tiil ug siya milukso ug milakaw. Atong tun-an karon ang ministeryo ni Pablo ug ni Barnabas miadto sila sa lungsod sa Listra. Wala pa gayud mailhi didto ang ngalan ni Kristo. Ang mga tawo didto mga kahigalaan, simple ra kaayo ang panginabuhi. Ang uban mga mag-uuma ug ang uban mga magbalantay ug mga hayop. Ang mga tawo po didto nalukop sa mga tuo-tuo, mga superstitions, ug sa gate sa ilang syudad adunay nagbarog nga dakong templo nga gididikar kang Jupiter. Ug kining mga lumulupyo sa Listra mga debuto kaayo sa Diyos nga si Jupiter. Niadtong nakahigayon si Pablo ug si Barnabas, mitindog sila sa taliwala sa kalsada dapit sa merkado ug miwali mahitungod kang Hesus, ang anak sa Dios, nga minaog gikan sa langit ug nagantos ug namatay ug nabanhaw ug mikayab pag-usab ngadto sa langit. Ug mipalibot kanila ang daghang mga tawo ug usa sa mga naminaw nila mao ang usa ka imbalido nga bakol nga naminaw kaayo sa wali ni Pablo. Ug namatikda ni Pablo kining maong imbalidong bakol. Gipilit ni Pablo ang iyang mga mata kaniya ug gitutukan niya ang iyang dagway. Tingali sa iyang pag-exercise sa iyang maalamon nga paghukom, o di ba kaha sa gipadayag sa Ginoo kaniya ni adtong tungura, nakakonclude si Pablo nga kadtong bakula adunay pagtuo aron mamaayo ug aron makuha ang atensyon sa mga tawo alang sa kahimayaan ni Kristo, aron mamantala pagayod ang iyang ngalan ug aron mahibaw-an sa tanan ang milagro ni Kristo. Mihunong si Pablo sa pagwali ug misinggit sa makusog nga tingog, tindog ug tulid sa imong mga tiil. Mibarog ang bakol ug nagdayig sa Ginoo. Nahibulong ang mga tawo ug tungod kay aduna sila'y tradisyon nga gituuhan nga ang mga Dios nga si Jupiter ug si Mercury nagpakita kaniadto sa ilang lungsod, nakakonklude dayon sila nga sa walay pagduda mipakita pag-usab kanila si Jupiter ug si Mercury. Si Barnabas nga mas hamtong ug talahuron ang barog, ilang gituuhan nga si Jupiter. Ug tungod kay sa ilang tinuuhan si Jupiter adunay tigpanulti nga si Mercury, nga maayo mang istorya, ilang gi-conclude nga si Pablo mao si Mercury. Ug ang mga tawo midali-dali og adto sa templo ug ilang gitaho sa mga pari didto nga ang mga Dios mibisita sa ilang lungsod.
Ang mga pari pod abtik pod dayon nga mikuha og mga baka ug mga bulak aron ilang ihalad ngadto kang Pablo ug kang Barnabas. Siyempre katong maong mga halad gibalibara ni Pablo ug ni Barnabas. Sa ilang kasubo, ilang gigisi ang ilang mga sapot ug misinggit sa mga tawo nga dili sila simbahon tungod kay mga tawo lamang sila. Pero bisan pa niini mga kahigalaan, wala gihapon nila mapugni ang mga tawo sa pagsimba kanila. Apan sa pagkasunod adlaw adunay pipila ka mga Hudiyo nga mihilo sa huna-huna sa mga tawo nga si Pablo ug si Barnabas kuno mga impostor. Mao nga ang mga tawo nga gahapon misimba kanila karon nasuko na ug ilang gibato si Pablo hangtod nga nawad-an kini og panimuot ug gituohan nilang patay na. Basin gayud di og namatay gayud si Pablo, wala lang ta masayod. Apan mibangon siya nga murag wala lay nahitabo. Apan wala makawang ang pagwali ni Pablo didto sa Listra. Adunay pipila ka mga mituo ug nahimong mga disipulo nga nagpabiling matinud-anon sa ebanghelyo. Adunay duha o tulo ka mga punto niining maong sugilanon nga atong ipaambit kaninyo ning takna sa kahaponon. Atong himuong sentro sa atong pagtuon kining imbalidong bakol nga nakadawat og kaayuhan. Atong tun-an una sa tanan kung unsa ang mas naunang nahitabo sa wala pa nakabaton og pagtuo ang maong bakol. Ikaduha, asa gibutang sa maong bakol ang iyang pagtuo ug ikatulo, unsa ang pagtulun-an nga atong makutlo gikan sa maong sugilanon ug unsa ang panalangin nga naangkon sa maong tawo pinaagi sa pagtuo. Una, unsa ang mas nauna pa adisir nakabaton ang imbalidong bakol ug pagtuo kang Kristo. Nga ang pagtuo mga kahigalaan namugna pinaagi sa pagpaminaw ug ang pagpaminaw pinaagi sa pulong sa Ginoo mauna gayud ang dili mabali nga prinsipyo. Ang giingon sa Romans chapter 10 verse 17, faith comes from hearing and hearing by the word of God. Apan ang pagpaminaw sa unsa? Sa walay pagduda, ang pagpaminaw sa ebanghelyo mao ang buot ipasabot niini. Kung inyong tanawon ang Biblia nahasulat nga ug didto sa Listra ilang giwali ang ebanghelyo. Ug adunay mangutana unsa? Wala usba ni Pablo ang topic sa iyang wali? Iyang giwali ang ebanghelyo sa mga syudad sa Iconium ug Antioquia, sa mga tawo didto nga mga utukan ug edukado. Kung misalir didto ang ebanghelyo, siguradong dili mo salir diri sa Listra tungod kay wala man maedukar ang mga tawo diri, mga mag-uuma lamang. Nganong pareho raman ang giwali? Ma-imagine ako nga adunay mangutana ni Pablo, masabtan baka nila ni Apostol Pablo? Pero mga kahigalaan, wala gayud giusab ni Pablo ang iyang wali. Ang ebanghelyo nga iyang giwali didto sa Damascus, sa mga sinaguga didto, maura gihapon ang iyang giwali didto sa merkado sa Listra. Walay kalainan, wala mausab. So samang ebanghelyo ra ang iyang giwali. Kung nasayod kamo sa sugilanon, mahinunduman ninyo nga miadto si Pablo sa Efeso. Ug ang Efeso ingon nga usa ka dakong syudad nalukop sa tinuuhan sa Salamanca, murag si Kihorni sa atong panahon karon, daghang mga magikiro ug salamangkero. Unsa ang insaktong pamaagi sa pagsugod sa pagwali didto sa Efeso? Maghatag si Pablo og lecture batok sa mga Salamanca? Dili ka na ang pamaagi. Giwali ni Pablo ang susamang ebanghelyo didto. Giwali niya si Kristo ug sa dihang nabayaw na ang ngalan ni Jesus, gidala sa mga tawo ang ilang mga libro sa Magic ug Salamanca ug ilang gipangsunog didto sa plaza sa syudad. Apan adunay halangdon nga gobernador didto nga ginganlag Sirius Paulus nga naglingkod sa iyang trono. Unsa may iwali ni Pablo ngadto kaniya? Dili ba mas haom nga magwali si Pablo mahitungod sa tulid nga politika ug ipakita nga ang Kristyanismo dili manggilabot sa gobyerno ug dili mag-aghat sa mga tawo nga musukol sa kagamhanan? Oh no, dili na mao ang iyang giwali. Wala na ilain pang mensahe alang kang Sirius ug alang usab kang Ilimas mismo nga magikero nga adviser di Sirius nga naglingkod sa iyang tapad, kundili ang mensahe sa ebanghelyo mahitungod kang Hesukristo lamang. Ug ania pa, miadto si Pablo sa Atenas. Karon ang mga taga-Atenas mao ang pinaka-edukado ug pinaka-pilosopo sa tanang kaliwat sa katawhan.
Unsa may giwali ni Pablo didto? Ang ebanghelyo gihapon. Ang tibuok ebanghelyo ug wala nay lain kundi ang ebanghelyo lamang. Pwedeng usbo ni Pablo ang tono sa iyang tingog, pero dili ang sulod sa iyang mensahe. Ang ebanghelyo mao ang susamang tambal sa tanang matang sa espiritual nga balatian sa tanang mga katawhan. Ug asa pa, miadto si Pablo sa Corinto, ug didto lumulupyo ang mga katawhan nga dili lang pinahiluna ang mga nilihukan, kundi dinato pud ang mga bisyo. Atoa didto ang dagkong mga negosyo, ug atoa pud didto ang planta sa mga kasalanan. Karon unsa man, usbo ni Pablo ang iyang mensahe aron mahimuot kaniya ang mga tawo nga negosyante didto sa Corinto? No, dili gayud. Ang Kristo alang sa Atenas, maupod ang Kristo alang sa Corinto. Ug karon sa atong teksto, miabot si Pablo sa Listra ug ang mga lumulupyo didto nagsimba sa imahe ni Jupiter. Unsa man ang iwali ni Pablo? Wala nay lain kundili ang mensahe lamang sa ebanghelyo ni Hesukristo. Mga kaigsuunan diha kang Kristo, ayaw gayud walaa ang inyong confidence sa gahom sa ebanghelyo. Ayaw gayud kamo pagtuo nga adunay tawo nga dili haum alang sa mensahe sa ebanghelyo. Bisag asa kamo adto, ayaw kuhai ug ayaw dugangi ang kinatibuk ang mensahe sa ebanghelyo ni Hesukristo nga mao lamang ang mensahe alang sa kaluwasan sa mga makasasala. Karon ang pangutana, unsa man ang ebanghelyo nga giwali ni Pablo sa tanang dapit? Well, mga kaigsuunan, ang ebanghelyo nga giwali ni Pablo adunay tulo ka mga butang. Una, tinuod nga nahitabo. Ikaduha, tinuod nga mga doktrina. Ug ikatulo, tinuod nga mga sugo. Atong unahon ang una. Ang ebanghelyo nga giwali ni Pablo, ebanghelyo mahitungod sa tinuod nga nahitabo. Sa matagwali ni Pablo, iyang gibatbat ang dili malimod nga sugilanon. Nga ang Dios nga nagdungaw ug nagsudong sa mga katawhan, nagtan-aw kanila ingon nga nasalaag ug nangalaglag. Gumikan sa iyang dakong gugma alang kanila, iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo, gipanganak pinaagi kang Birhen Maria. Nagkinabuhi siya sulod sa 32 o 33 ka tuig nga walay bisag gamayng kudlit sa sala. Ang iyang pagsunod sa Dios Amahan hingpit gayod, mao kini ang sugilanon. Dios siya, apan tawo usab siya. Sa gitakdang panahon, gidakop si Jesus pinaagi sa traidor nga si Judas. Gilansang siya sa krus. Tinuod gayod nga namatay. Ug bisan pag siya ang Dios nga tuburan sa kinabuhi ug himaya, nga dili gayod mamatay, iya gayong voluntaryo nga gitugyan ang iyang espiritu ug namatay siya alang sa iyang mga katawhan. Human sa tulo ka adlaw, nabanhaw siya ug nagpakita sa iyang mga disipulo. Ug pagkahuman sa 40 ka adlaw, mikayab siya sa langit nga nasaksihan sa tanan niyang mga disipulo ug milingkod siya sa tuong trono sa Ginoo ug misaad siya nga mubalik pag-usab aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Mao kini ang tinuod nga sugilanon, mga kahigalaan. Mao kini ang tinuod nga panghitabo nga gibatbat ni Pablo. Ang Dios nahimong unod ug nakig-uban kanato ug nasud-ong namo ang iyang himaya ingon nga bugtong anak sa Amahan, puno sa grasya ug kamatuoran. Juan kapitulo 1 bersikulo 14 ug 15. Ug ang giingon sa unang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 15, tinuod angay dawaton ug tuuhan sa hingpit ang giingon nga mianhi si Kristo Jesus sa kalibutan aron sa pagluwas sa mga makasasala, ug ako ang labing dautan kanila. Mao kini ang kinatibuk ang unod sa mensahe sa ebanghelyo nga giwali ni Pablo. Ug kung adunay bahin niini nga wala niya giwali, dili tinuod nga ebanghelyo ang iyang giwali. Tungod kay kining maong mga kamatuoran, mao ang mga pundasyon nga haligi sa ebanghelyo. Kung dunay mawala, mapiang ang ebanghelyo ug dili na tinuod nga putli kini nga ebanghelyo. Apan nagtuo ko nga si Pablo wala gayud mitipas sa putling ebanghelyo. Gikan niini nga mga tinuod nga nahitabo, nagwali si Pablo og patukuranan nga mga doktrina. Mga doktrina nga gikutlo gikan sa mga panghitabo sa kinabuhi ni Kristo. Una, nagwali si Pablo nga gihalad ni Kristo ang iyang dugo aron mahugasan ang kasalanan sa iyang mga katawhan.
ug aron matangtang ang kapungot ug tunglo sa Ginoo gumikan sa ilang salaod. Giwali pod ni Pablo nga si bisan kinsa nga motuo ug musalig kaniya maluwas. The doctrine of atonement would form the most prominent feature in the gospel of the Apostle Paul. Si Kristo nag-antos alang kanato, ang matarong alang sa dili matarong, aron pagadadon kita ngadto sa Dios. Ang Roma Kapitulo 5 versikulo 8 nagaingon, apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato, kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Ug misunod usab ang doktrina sa kapasayloan or doctrine of pardon. Si Pablo, uban sa iyang nagdilaab nga dila, nagpasabot kung giunsang pagkaunsaa nga ang Dios nagpabiling matarong sa iyang paghimong matarong sa mga makasasala nga nagtuo ug nagsalig kang Hesus. Kung giunsang pagkaunsaa nga ang tanang matang sa sala ug kalapasan sa mga katawhan mapasaylo sulod sa simpleng kondisyon nga ang tao motuo ug musalig kang Kristo alang sa kaluwasan. O kini dili pinaagi sa buhat, kundili gasa kini sa Ginoo pinaagi kang Kristo. Sa bisag asang dapit, dili gayud mapakya si Pablo sa pagbungat niini. Ikaw nga pinakadautan nga tawo, ma-imagine ako si Pablo nga muingon niini, sud-o nga ang mga bunog ug samad ni Hesus, ug mapasaylo ikaw sa tanan nimong mga kasalanan. Ug parehong tataw usab ang doctrine of justification o doktrina sa paghimong matarong sa mga makasasala. Muhugas si Kristo sa imong mga sala ug sininaan kaniya sa iyang pagkamatarong ug ang pagkabalaan ni Kristo ibutang niya nganha kanimo. Ug kun ikaw iya nang gipakamatarong pinaagi sa pagtuo kaniya, aduna na kay kalinaw nganha kaniya ug dili ka na pagahukman tungod kay anaa na ikaw kang Kristo. Ma-imagine ako ang mga mata ni Apostol Pablo. Ma-imagine ako ang sincero niyang tingog nga nag-auhag sa mga katawhan nga mututok kang Hesukristo. Biyaan ang pagsalig sa ilang kaugalingon ug ibutang ang ilang pagsalig kang Hesus ug kang Hesus lamang alang sa kaluwasan. Kining bantugang mga kamatuoran, mga kahigalaan, paghugas, kapasayloan sa sala, paghimong matarong sa mga makasasala pinaagi sa pagtuo kang Hesus, mao ang ebanghelyo nga giwali ni Apostol Pablo. Ug gikan niining maong mga doktrina, misulpot ang mga sugo sa Ginoo. Ang mga sugo mao kini: believe in the Lord Jesus Christ and you will be saved. Tuo og salig kang Hesus ug ikaw maluwas. So klaro kaayo mga kaigsunan nga si Apostol Pablo nagwali sa putling ebanghelyo mahitungod kang Hesus ug sa kaluwasan nga iyang ginahatag nga libre sa tanang mutuo ug musalig kaniya. Well, adunay mangutana, mausab ba ang kalibutan ni ana nga mensahe? Ang tubag dugay rang nausab ug padayon kining nagausab sa kinabuhi sa daghang mga makasasala. Dili na maihap mga kahigalaan ang mga testimonyo sa mga tawong nagusbat ang kinabuhi kaniadto apan na bag-o gumikan sa kaluwasan nga ilang nadawat gikan sa Ginoo pinaagi sa pagwali sa ebanghelyo ni Hesukristo. Karon sa ikaduhang punto, asa man nabutang ang pagtuo sa maong imbalidong bakol. Ang giingon sa atong teksto, mitutok si Pablo sa maong bakol ug nasabtan niya nga aduna siya'y pagtuo nga siya mamaayo. Unsa may buot posbot ni ining pagtuo nga siya mamaayo? Sa kaso ni ining tawhana, nagtuo ko nga mao kini ang nahitabo. Samtang naminaw siya kang Pablo nga nagwali, misangtop sa iyang hunahuna nga, well, murag tinuod ka na. Murag mao ka na ang kamatuoran. Mao kini ang kamatuoran. Nakasiguro ako nga tinuod kini. Ug kung tinuod nga si Hesukristo gamhanan kaayo nga manluluwas, basin ug makaayo siya kanako. Kining huyang ko nga mga bagtak nga dili makalakaw. Basin ug makalakaw ra ko. Basin og makusgan kini. Hinaot nga makusgan kini. Nagtuo ko nga makusgan kini. Nagtuo ko nga mahitabo kini kung kabubuton kini ni Kristo. Nagtuo ako sumala sa gihulagway ni Pablo nga kinaiya ni Kristo nga willing siyang muayo kanako. Akong pangutanon si Pablo paghuman sa iyang wali ug akong isugid kaniya tungod kay nagtuo ko nga mahitabo kini.
ug nagtuo ko nga adunay perfect willingness sa hunahuna ni Apostol Pablo ug sa Ginoo mismo nga mahitabo kini. Nagtuo ako nga mahitabo kini ug makalakaw ra gayud ako. Ug sa pagkamatikod ni Pablo sa pagtuo sa maong bakol, mga kahigalaan, miingon siya, tindog ug barog sa imong mga tiil ug diha-diha dayon nakalakaw siya tungod kay aduna siya pagtuo nga siya maayo. Gahuna-huna ba mo nga gipalabihan nako ang pag-interpret sa kaso ni ining tawhana? Basin og moingon mo nga di ba ka nagkaistoryahay si Pablo ug ang bakol sa wala pa siya miwali ug sa wala pa nabuhat ang milagro? Baliktad hinuon ang akong pagtan-aw, sumala ra pud sa akong kasinatian isip magwalali sulod sa 21 na katuig karon. Sa kadaghan na sa mga tawo nga among nahibalag sa mga okasyon sa pagwali, familiar nami sa mga reaksyon sa dagway sa mga tawo. Naay mga naminaw nga walay gana ug walay pagpakabana, klaro kaayo sa ilang dagway. Napoy mga na-curious lang. Napoy mga bugnaw ug mga mitamihid sa ilang mga mata. Kadaghan ako nakasinati ni ana, mga kahigalaan. Ug naapoy mga tawo nga gitandog sa Ginoo ang kasing-kasing ug seryoso kaayo nga maminaw. Ug makabantay pod mi niining mga tawhana, mga kaigsuonan. Kadtong maong bakula nabantayan gayud ni Pablo samtang gawali siya ug nasabtan niya nga nagpanglihok ang Ginoo sa iyang kasing-kasing. Giablihan sa Ginoo ang kasing-kasing ni adtong tawhana ug nakabaton siya og pagtuo alang sa iyang kaluwasan. Salamat sa Ginoo tungod kay nagsaad siya nga ang atong pagpangabudlay alang kaniya dili gayud makawang. Kining programa nato sa radyo dili kini makawang. Nagtuo ako nga adunay mga naminaw karon nga giablihan sa Ginoo ang ilang kasing-kasing sama ni ining imbalidong bakol sa atong teksto. Gusto ba ninyong masayod kung unsa ang pagtuo nga nagdangat ngadto sa kaluwasan, mga kahigalaan? Paminaw og duro, mga kaigsuonan. Tungod kay nagtuo ko nga adunay mga magtutuo nga naluwas na, pero wala pa masayod nga luwas na dai sila. Aduna na sila'y pagtuo pero wala pa nila kini ma-exercise. Unsaon man nato pag-detect sa saving faith? Ingon ani, mga kaigsuonan, nagtuo ka ba nga si Kristo anak sa Dios? Nagtuo ka ba nga namatay siya alang sa mga makasasala? O nga ang iyang kamatayon mao ang nagtangtang sa tunglo ug kapungot sa Dios batok sa mga makasasala nga nagsalig kang Hesus tungod kay ang iyang dugo igo na nga naghugas og nagtabon sa tanan nilang mga kasalanan? Nagtuo ka ba nga takos pagasaligan si Hesus ug wala ka na baylain pang gisaligan? Wala ka na ba nagsalig sa imong pagkabuutan? Nga pinaagi sa imong pagkabuutan maluwas ikaw tungod kay ang imong pagkabuutan trapo lamang atubangan sa Ginoo? Wala na ba gayud ikay lain pang gisaligan gawas kang Kristo lamang? Kung mao igsuon, giluwas na gayud ikaw ni Kristo tungod kay ang wala pa maluwas nagsalig paghihapon sa iyang kaugalingong pagkabuutan ug nagtuo pa gayud nga dili pa man ko tantong dautan, matinabangon po ko, buutan pod ko, so ang Ginoo nay bahala kanako. Tamnan man og mga pagduda ang imong kasing-kasing ni Satanas, pero dili na mausab ang imong kahimtang atubangan sa Ginoo. Nadawat na gayud nimo ang grasya sa kaluwasan. Adunay mga tawo nga nakabato na og tinuod nga pagtuo sa ilang kasing-kasing, apan gidaog gihapon sa mga pagduda. Nagkiang-kiang gihapon ang ilang kalag. Nagkalain-lain siguro ang mga hinungdan. Naay mga magtutuo nga wala pa gihapon mahuwasi sa guilty feeling nila ug kahadlok gumikan sa sala nila sa nangagi. Bisan pa og nasabtan og gisaligan nila ang kamatuoran nga ang dugo ni Hesus mao ang nagpapas sa tanan nilang kasalanan, gidaog gihapon sila sa ilang kahadlok. Huyang ang ilang espiritu. Ang akong maistorya aron sa pagdasig kanila mao nga barog sa saad sa Ginoo. Kung nagsalig ka kang Hesus, bisag unsa pa ng imong kahadlok, wala na'y basihan. Mahitungod sa imong kasalanan, gipas-an na kadtong tanan ni Hesus didto sa krus. Gipapas na ni Hesus ang tanan nimong salaod at tubangan sa Ginoo. Pagmaya, igsuon. Kung nagsalig ka kang Hesus, luwas na ikaw. Ang nagtuo sa anak, adunay kinabuhing walay katapusan. Unang Juan Kapitulo 5, versikulo 11 hangtod sa 13.
Napoy uban nga nagkiang-kiang gihapon ang ilang kalag, gumikan kay bisag duna na sila'y pagtuo, gidaog sila sa ilang pagkakulang sa pagsabot mahitungod sa tinuod nga description sa kaluwasan. Aduna sila'y mga wrong expectations. Nagsalig sila kang Kristo, pero murag wala sila'y nabati nga galukso-lukso nga pagbati sa ilang kasing-kasing. Walay exciting emotions. Murag wala nila mabati. Igsuon, dili ang pagbati nato ang nagluwas ka nato. And most of the time, binuangan ni Satanas ang atong pagbati. Bisan og naghinulsol na kita sa atong mga sala, ug nagsalig sa saad sa Ginoo nga pinaagi sa dugo ni Jesus, mapasaylo kita sa tanantang mga sala. Murag dili nato mabati nga gipasaylo nata sa Ginoo. Igsuon ayaw og saligi ang imong pagbati tungod kay mangililad ang pagbati, mao ka nagiingon sa Biblia. Saligi ang saad sa Ginoo. Bisan og dili mo cooperate ang imong pagbati, ang kamatuoran sa pagkamatinud-anon sa saad sa Ginoo, sa kapasayloan ug kaluwasan pinaagi lamang sa iyang grasya, magpabilin gayod. Ang hinaot ako nga ang balaang espiritu magaabli sa kasing-kasing ug hunahuna sa mga naminaw ning takna sa kahaponon. Kung ikaw higala, gitandog sa Ginoo sa imong pagkamakasasala. Kung nasabtan nimo nga anaa lamang kang Hesus ang kaluwasan, ayaw na jud paglangan-langan pa. Dangop kang Kristo samtang aduna pay panahon. Nangutana ang akong anak ni adtong miaging adlaw, Daddy, naabay possibility nga mawad-an na og kaluoy ang Ginoo sa mga tawo? Ang akong gitubag kaniya, naa. Kana diayng mamatay na ang tawo. Unya wala gyud maghinulsol sa iyang mga sala ug wala misalig kang Hesus sa iyang kaluwasan. Ambot pasabot ni ana, giputol na sa Ginoo ang iyang kaluoy alang ni anang tawhana. Samtang buhi pa ang tawo, available pa ang grasya, kaluoy ug pasensya sa Ginoo. Mao gani nga giingon sa Biblia nga pangitaa ang Ginoo samtang makaplagan pa siya. Buti pasabot, moabot di ay ang takna nga dili na siya makaplagan pa. Gisumpayan pagayod og dangop sa Ginoo samtang haduol pa siya. Buti pasabot, moabot ang takna nga dili na gayod maduulan pa ang Ginoo. Kanus man ang takna? Well, obviously gipasabot nako sa akong anak ang takna sa kamatayon sa tawo. Buti pasabot wala na siya chance. Giputol na sa Ginoo ang tanang higayon alang sa iyang kaluwasan tungod kay ang giingon sa Hebrews 9:27, right after death is judgment. Igsuon seryoso kini. Daghang mga tawo nga dugay nang nakadungog sa ebanghelyo apan nag-unya-unya pa sa iyang paghinulsol ug pagtuo kang Kristo. Pero naabtan og kamatayon, subo kaayo kining pamalandungon. Higala, ayaw na paglangan-langan, sangpita ang Ginoong Hesukristo pinaagi sa pagtuo ug iya ikawng pagaluwason. Pwede mang namatay na unta ka ni adtong miaging simana or dibakha ni adtong miaging adlaw pero buhi ka pa karon. Ang buti pasabot, gi-extend pa sa Ginoo ang iyang kaluoy ug pasensya sa imong kinabuhi. Ayaw hulata nga putlon kana sa Ginoo ug wala na gay tsansa pa. Karon pilia ang Ginoo karon higala. Talik di ang imong sala ug ang garbo sa pagsalig sa imong kaugalingon. Ibutang ang imong pagsalig kang Hesus tungod kay ang dugo lamang niya ang makapapa sa tanan mong mga sala. Ayaw na pag-unya-unya pa. Sama sa giingon ni Elias, hangtod kanusa pa kamo maglibog sa duha ka opinyon. Maupod kini ang akong ipangutana kaninyo karon mga kahigalaan. Kung ang Ginoo mao ang Dios, alagari siya. Pero kung si Baal mao ang Dios, alagari siya. Mao kini giingon ni Elias sa mga tawo kaniadto. Pero ayaw og sulod kanunay sa panagtigom sa katawhan sa Ginoo, sa pagsimba ug pagkahuman moadto ka sa bulangan o dibakha sa beer house. Ayaw og lingkod kauban sa mga katawhan sa Ginoo unya pagkahuman musulod ikaw sa laway nga dapit. Kung moalagad ka ni Satanas, alagari siya. Kung gusto kang moadto sa impyerno, sige adto didto. Apan kung gipangita mo ang kinabuhing walay katapusan, kinahanglang talikdan mo kining mga butanga. Nganong mo inom man ka og hilo, unya mo inom po ka og tambal. Dili pwedeng idungan ang hilo og tambal tungod kay mahilo ra gihapon ikaw. Dili pwedeng idungan ang balaang mga butang og mga makasasala. Kung kang Satanas ka ug sa tanang kahilayan ug kasalanan. Kung sa Ginoo ka, nan talik di ang sala.
ug salig kang Kristo aron ka magkinabuhing balaan sa iyang atubangan isip pagpamatuod sa imong pagtuo nganha kaniya. Ang tinuod nga luwas adunay bunga nga pagkabalaan. Kung ang kinabuhi wala gihapoy kabag-uhan, bisag kapila pa siya muangkon nga naluwas na siya, gilimbungan ra niya ang iyang kaugalingon. Hinaot nga atubangon nimo ang tinuod nimong kahimtang higala. Pwedeng ilaron nimo ang mga tawo sa imong palibot, pero ang Ginoo dili gayud pwedeng mailad. Nakahibalo ang Ginoo kung kinsa ang mga tinuod nga luwas. Sila kadtong naghinulsol sa ilang mga sala ug nagsalig lamang sa dugo ni Jesus alang sa ilang kapasayloan. Ug ang kaluwasan nga ilang nadawat dili lang kaluwasan gikan sa impyerno, kundi kaluwasan labaw sa tanan gikan sa pagkaulipon sa sala. Naluwas na ba ikaw? Kung wala pa, dangop kang Kristo. Dili niya balibaran ang tanang muduol kaniya. Buhata kini karon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Hangtod din hilang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Sa makausap pa, giimbitar ko kamo sa pagtambong sa atong panimbahon ug mga adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay alas 2 sa hapon sa panimalay ni Winstro hangad sa Unidos. Daghang salamat. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.